Sunog miulbo sa Talisay City National High School. Pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Gingon dunay nagdaog sa bakanting luna sud sa tunghaan. Si Chona Carrion sa report. Alas 5:57 sa hapon na dawat sa kabombiruhan ang alarma sa sunog sud sa maong tunghaan nga himutang sa Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Talisay. Nasuta nga sa bakanting luna likod sa 3-story building diin mao'y gitambakan sa ilang malingkuranan nga ginama sa steel ug plastic nagsugod ang sunog. Sa susamang dapit usab gilabay ang mga basura. Daling miulbo ang kayo nga milamoy sa kapin 500 ka mga lingkuranan. Gilamoy usab sa kayo ang stockroom sa tunghaan diin gipangtipigan ang mga dokumento. May mga libro usab nga nalaki pagkasunog samtang ang uban nga basa. Muna say the usual nilang dauban sa ilang basura pero na sila gitamok nito perting daghan ng chairs pero made of steel and plastic until gadaob siguro niya wa na ni angkon kay na disgrasya na ni gikaon ang chairs niya daghan man jud kayong chairs motong ni gikaon ang ilang storeroom nila. Itom kayo ang aso tungod sa plastics. Mato ni Luwagi nga apektado usab ang 3-story building human mga buak ang jealousy sa mga classroom. Gideklarar sa kabombiruhan nga fire out alas 6:36 na sa gabi. Gibada-ba ng mobalor sa 60,000 pesos ang danyo sa sunog nga gipaubo sa Task Force Alpha. Wagi katahong naangol sa maong sunog. Padayon ang investigasyon sa Talisay City Fire Station kung kinsa ang gingong nagdaob sa dapit. Kapila na mo sila gibadlong ma'am kay dili manggod ni kanirang hitabo karon. Nagsige na mig-responde ana nila regarding ana ilang rubbish nga ibutang nila dito sa luyo nga ilang dauban. Amo na silang gibadlong. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisdak.